Labos, sige pag-ulit bin. Messenger. Messenger. Nawag kinasahan ko. Hello, Nang. Waalaikumsalam. Sa inyo kyo, Nang. Okay, rabisab na. Kaulo ka sa mga nikil. Awe na, dapan siya ng masagaran din, we. Sabi po nang songpalingan. May driver kami, Ruben lang sa we. What? Ayaw, di ma. Driver kami, bay po nang. Ako makatutsi, eh. Tungan. Katabi nang no magpilew. Tagi katagad-tagaran. Masih ba nang laro na masih pag-uupo. Ang pinagtuto eh. Awe nang. Awe binang kawin sa kite usap kyo. Awe, dapan kyo magkasa-kasa eh. Hindi magpakawin na kita si online. Kaya ruk ba nang kita siguraw. What? Na okay na biraw na ni. Tiniraw kami. I love you nang muamua chup. Isap kyo lang magtilaw lang sa akin magsasak bisa kami ruk kinasahan kun. Nasayang gabi kigi tinilaw kay katawhan mang tungan kay pasaki ni kiuhad jaus. Pag miyan kay pasaki gani niya magtawagan kigi katawhan ko kung sino. Katawagan nun. Nakinasahan ko ba katawagan ko niyan pag mag-iison man kami song ni kami magpakawin si online. Wesong tungan. Song ko paharads na po milligawon. Hinangini gawnin. Napagge magkawin ni kami si online ko sab niya pag gawon ko. Napagyaro kay sa baha pag serial kamihin, pag mag-video call happy, gusto na magpatta ni na pinagsiri ni patta kamihin si online. Nasina sa wano magsiril matuhin. Nagani ha, puro pinag-edit sa patta kamihin. Nasina sa wala magsiril malaihin. Nagani ha. Ako mag-edit patta hadya. Naubos sa inyo pag ulit bin. What? Kasi messenger.